Naimbag nga orasyo papagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Hello kani Ma'am Marites Cortez, Gina Cortez, Florenda Kimpaoy, kani Ursula Lansang. Intay nga ro dendanggan ti Part 8 compilation. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Surat ngayon tayo ba sa itakat manipod, kanipagayam tayo, anaglinga di tinagan nga ariyan. Dear Manang Biyanang, adday dibak nang anakarelasyon ko. Makuna ka siya kunti kagasatan a babae iti lugar me, da nakatumpo nga kitibak ng anubyo, nga oray addan edad na. Magatang ko ami nakayat ko, ken makapanak iti kayat ko apapanan. Gapo iti dayta, limas tuga, kat kunamlan asino akmeten nakabaknangan no agsasauak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nay, papanamanan ariyan, inaldaw ka arumwar dito'y balay. Inak man nagpariband nanang, agkulkulot mangaminan ti buko. Kaya't ko ti unat abuok. Parlor latan ti papapanam ariyan. No sana parlor, department store. Kanayon ti panagpapintas ken panag-shopping mau. Wen atap no kanayon na napintasak nanang. Kat di nakto isukat tinubyo. Tapno mainila ba kanayon kanya. Ha? Kakaisunabak ng dinubyo. Wine, ngam ado ti mangibagbaga ak kwartalakan no ti kinayat mo itinubyaw. Taadayaw alaklakay ngamsi ka. Sapay nay, agtutu daw. Asino ti mangibagbagay ti kastaya? Basta kasta ti magmanggag ko. Aduda amang ibagbaga. Uray lakay ni Maxia tagwapo mo't. Ay, apal dalaan kanyak dayta. Siyak ngamin ka ti kapintasan dito'y lugar tayo. Iso siyak ti inaram ni Maxi. Iso nga apal dalaan kanyak dayta nanang. Basta siyak naragsakak, tabak nang ti pakiasawa akto. Sa bali manon ta kolor ti buok mo, nariyan. Bagay ko mo lang, Elsa. No siya klamay sa. Mas kay kayat ko dyan natural a kolor ti buok mo. Saan ko a type dayta a kolor? Makasisirap iti mata. Agsisinnukat ti kolor ti buok mo. Blue idikwan, green manen. Sa ita, violet manen. Probinsyana ka lang agpaiso, Elsa. Barbaryotik ka nga min, so di mo ti uso. Ha? Ay na, kastutiin ita, Elsa. Awan ka tam moma. Alo, di ka agungat ariyan. Ibagbalaklaan mo ti agpaiso. Ay, di ka sumanaw, no, di mo ti uso. Ignorante ka nga min, so di mo dagiti uso ita. Nay, di ka kumamot agsao iti kasta ariyan. Apay ngay nga uyawin nak. Kat agpadatamot la taga-awaway. Naka-boyfriend ka lat adda mabalin na, kunamutlan asino kan nga agsao, friend. Aggayom tapay mo't nga rod. Wen, tagawawayak, nga mamok ti sumuro ti uso, Elsa. Sana kaskan ka. Ay, tantanangam ti panagsasaw, Mariana. Sana ga po tabak ng genobium, kat lumastog ka matan. Maditi kas tagayam? Kunamutlan asino kang agsasaumot, Elsa. Kasla dama pagkarkarit mo, mat. Di ta ka manlangan. Adda ka sa pulam, ibagam lang, ikan ka iti kwarta, Marian. Agyaman nak, Maxi, my love. Ay na, nakasingsingpot ka unay kanyak. Gaputa lab na lab ka, Ariana. Amin nakidsawem, ipakay ko. Di ka kaya tapayan, my love. Basta di nakisuksukat iti sa bali, ha? Saan to, Apolos, Maxi? Si kalaang ti lalaki dito'y biyag ko. Si ti pakiasawaak to. Oh, nakaragragsakak, Arian. I love you. I love you too, Maxi. Elsa, gumatangak man iti mantika, balasang ko. Mabit lang, nana, ah. Oh, ato'y nana. Agyaman nak. At ito'y tibayad ko. Ay, nana.
Adaman damagag kada kayo. Makimari-tesak man laeng Apay, nagamamuan da ariyan kanjay lakay anobyo na. Iti ka mo, social media, balasang ko. Ano kasta? Kadag ito'y laan nagkita da iti personal? Wain balasang ko. Inaklon na mo adagaws. Di na pala nagamamuan na imbag ngam inaklon na mo tayo. Sana bali, Nana. Basta nasingput yung lalaki. Diya ka mo, Nasingput siguro, Ay, binagbagaak mo't jay gayom mo. Bagak, saan nga agdardarasudos. Ang agpakalaing may bari-bar ti sumbat na no datuma. Allah, nadlaw kumot nga ruday takan ni Arian, Nana. Kaslalim mastug kan timang sit manipod addan nobyo na. Hay, ngalala. Pasensya amlatan jay gayom mo, Elsa. Siya ko, unti akid daw iti dispensa para iti anak ko, balasang ko. Ada akmanen, Arian, my love. I miss you, Maxi, my love. Ala, sumrekan. Agyaman ak. Awatim na gito'y pasarabukin ka, my love. Agyamanak, my love. Anyaman ang dagiti pasarabong kanyak ngay. Lukata ba? Tapno maamuam. Madamdaman ton. Aginiliw tapay, Maxi. Ngamin, kailiw kauna yan. Ay, naimbag man ta nakapasyar ka manen, Sir Maxey. Ay, wala. Kaya't kayo mo't abisitaan, nanang. Ay, wan gayam. Agto'y ti kwartayo. Ay, apay nga ikan nakiti kwarta. Kababain, sir. Ay, nanang. Awan ti rumba nga pagbainan niyo. Ta asawa kung iti mabiit anak niyo. Di dakman awagan iti, sir. Maxi, kunayo ka dilatang kanya, nanang. Ay. Alan, awatin yung ti kwartayo. Masit lang ba nagdayta kanya? Sa balin tumanin titid ko a kwarta kada kayo. Intun asawa ikon ni Arian. Anya? Ay, saan, Maxey? Sa anak nga kid daw iti kwarta, akasukat ti panangasawam iti anak ko. Gumatangak man iti karne, Elsa. Anya karne, Arian? Uran niya ditan, basta karne. 3 kilo, tas idang dagiti aso mi ti daduma. Ha? Ipasidam ti karne kadagiti aso, Arian? Wana, kan 2 sardinas man, tanay bagla pang isaw-sawan day ti karne asidanda. Ha? Ayun na yun. Nagsosyal mo't dagita nga aso. Kagagangay na ata sosyal mga minan ti amo dahil sa... Ha? Alan na, itad mong tigat katangak tagawid akon. Ay, sige. Ang karnit manok ti adda. Nalawanan, 3 kilo. Ado ti bayad ko Inayon mo tay 2 sardinas. Wana riyan, mabitlaan. Ibatik dito hindi sa ngaribo, yag mong tigat katangak na mapanakon. Ala, awan samot pagbariyak dito sa nga ribo, Arian. In purchase ko nga men ti collection ko, idi kalman. Kat sikapay lamot ti buena manok kita. Ay na, nagko na nga minaya abariyaam dayta. Saanen? Keep the change. Ha? Sigurado ka? Ala, nagdakulan ngay. Ay na, manumot la dayta kanya ngay, basit lang maikisay ti kwartak. Ha? Ala, yung muntigat katangag tagawid akon. Napudutan, diyak kaya ti mainitan. Sumurot akon ka ni Maxi nga agpasyudad nanang. Ipasyar na kano ijibalayda. Anya? Kahit maturog kay Jay. Kawan Nay, Arian anak ko, kita Di kay pa'y nagkasar ka ni Maxey. Mga no makalipat kayo, anak ko. Ay na, agkasar kamin tumot lang. Di kay ka di madanagan. Tadi naktulok ko ni Maxi nanang.
Lakayan tinubyo. Lukwan nakpailaan. Di naktulukwan day chay. Aguray ka. Apay nga yan nagdakkel tabag mo. Bado maamin tilinaon day ta. Nanang. Ay, nukas ta. Agbayag kay jay. Agyan kan sa mo ijayon na nakaw. Saan? Agbakasyon naklaan? Ang makitan to makidin no kasano? Oh, anyari yan? Mapanta ka din? When my lab, ang agdududo pa ilaang mat. Sa nabalit at damo ilugan ta. Nanang, yawit ko kailang tanak yun Tapno, makapasyar mo di jay balay. Pinuun gayam. At 20 kwarta nga inkarik ka kayo nanang. 20,000 pesos amin dayto. Saan? Jakawatin day ta maksay. No awatek day ta. Kaslamutin gat-gatangam ti anak ko iti kastangar aramida. Ay na, awatan nyo kit din nanang. Agin di kayo ba lang, mat? 20,000 daytan na, di upay kaya. Ay saan? Basta jakayat nga awatay. Hala, Maxi, yigmonta siyak ton timangtid kininanang ko. Mabain la amang awat dayta. Agin didi ka dilang ni nanang. Ang amin tunawan ka, kaya't namatlaang. Ato yung tigat-gatangam adanom, Arian. Ay, agyaman na, Kelsa. Ay, sapay agtudtudo pa'y lang. Ay, at bayad ko, kukuha mong tisokli. Ay, katala. Thank you, Arian. Papanan nyo nga. Darling kat ni, nagpigsa ti Tudo. Ipasyar na ka nun ni Labs ko Balayda, Elsa. Anya? Ay, kano ka ngay nga agawin? Magitan to, Basta agbakasyonak pa'y lang Balayda. O sige, mapanakon kat ni. Amang ano ipigsa naman ng titudo. Ururayan na kung tinobyo kay Jalugan mi. O sige, bye, Elsa! Kamo na riyan. Sumrekan nito balay mi. Ngagbalin mo tan abalay mo. Wow! Nagdakkel gayam ti balayo, Maxi. Nagdakkel a 2 grados. Ala, sumrekan. Agpay sa gana kiti merienda. Tag merienda ta riyan. Alona! Sa dinutan mo? Apa, yaya? Mangisagana ka iti merienda. Tapag merienda ni Arian. Maxi, babaunan nyo dahi dya, bakit? Nagsuplada matin. Ala, di mo ikaskaso dahi dya, bakit? Umay kakitin. Ta agpulis ta pa'y nga umura sa tanto ag merienda. Mapahanay man na nababahay ting sangkot mo. Talagang awan babain mo, Maxi. Api akas jeti ibagbaga dahi dya, bakit? Napudno ababaunan dahi dya dito Api akas jeti ibagbaga na ka ni Maxi. Kunang matlan asinon amang serser mo itinobyo. Makaungutan ni Maxi. Asit gak man laidan. Asino nga minday dya bakat? Api akas lasig siguro ang mga papakan ka, Maxi. Di tan pagsaritaan dahi dya, bakit ko nakmet? Di mo lang pakibiyangan dahi dya. Tingit di may papan ka datati panunutan ta. Maxi, Umay ka man kit di. Ta kayat kang arakupan, may lab. kaano nga ron ngay nga agkasarta? Planuan ta pa yan ay bag, ti may papan iti dayta. Tadakkel ti magastos iti dayta. Isuad di mo pa ila panunutan, ti may papan iti kasar. Okay? Okay, Maxi. Ay, sika, babay. Tumulong ka mamatiti trabaho dito'y balay. Di kag senyorita, agtrabaho ka. Ni, apay, asino ka mang manmandar kanyak nana? Kaya't mo tayo pulong kay ti asawa? Agraraman! Awan karbo nga mamang ibagay ti kasta. Takabit na kalaang ti asawak! Ha? Anya nga asawa nga ibagbagamat? Kadwan mat? Siya ti original nga asawa ni Maxay.
Iso di kag balin nga graraman ha. Ta syakti ang kasar ni Maxey. Iso ano syakti si ka. Nasaysaya at la pumanaw kan. Ngamen adda asawa tinakirilasyunam. Aniya? Apya di mo imbaga tagpaysukan niya, Maxi. Pakawanan na kumano naglibakakin ka. Diya kong pagan ano na alona. Si Kate Ayatek, nabayagan asininaak. Apay nga ron nga kabkabalay kayo pay lang, no talaga sininaamon. Iso ti mangigam kama titibagi na kanyak. Kas makita mo't. Agduma ti silid mi. Papanawam nga ron din adi ti balay mo. Ay, jak mabaling nga ramidan da ita. To sigurado adata ti papanawan na nubilang lahat. Hangam, dakdakkel ti karbang iti dayto a balay ta lalaki ka. Manang! Iso ti aking balay. Biyana! Sigo din abag na alona. Isurat ngayon tayo drama mananita, kat nagapo ka ni pagayam tayo naglingag itinagan Ay akong ching. patakder da ito abalay. Anya? Iso nga alusan tantag na dito arya. Talo awan ni alona. Awan pag naidan ken kwartata. Anya jay kunam. Ulitin man, ariyan. Ni Maxi, ang dagayam asawa na nanang. Anya! Ay, kuna kun kay. Ay, da mo pa ilaapan nakakita ken kwa na pagdwa-dwaanan tilangana. Sinaab nga rudan. Nanang, Di kan makisinara kiti dayjay amaksay, ariyan. San kumanatang ken ti ulaw? anyalangan nga iti ibaga dagiti tattao no sinaakon. Nakarkaraw ama chismis ka no di mo sinaan dayjay tao. Isu asinaamon, itatana sa papay. Uwan nanang, total saan mo't gaya mabaknang? Diyay mo't gaya masawa na ti baknang. Mayroon ranod laan. Di nakbasta masinaan arian. Andon tinagas-gastos ko ken ka. Sa ita, sinalak akaslaawan anyawan na. Kasano? Inulbudan nak. Di mo imbagang at dagayam asawam. Basta man jakon, sardangan na kon. Pinapanaw na kon ni Alona ijabalay na. Iso adatan ti agdan na. Ag naidta ijabalay yo. Ay, saanan? Tasan ka na paganano? Anya? Ha! Nukas tangarod. Bayadam amin. Aginas gastos ko ken karyan. Oh, adto ti listahan. Ha? Anya tinlis-listam di tangay? Listahan dagiti ginas gastos ko ken ka. Oh. Tinutal ko maten. Kita am ti total na. Nagdakkelan? Talaga dakal. Bayadam data. Taday talaang tinamnamaag apang rugyak. Ta sininaan na kon ti asawak. Anya? Nagpakpaka si akin ni Maxi nga iniinota kabayadan ti kwarta nga iniintad na kanya. Kat imanugot mat. Kat kaasi na nabayadak metlaeng apaman na nagtrabaho ak iti may sa grocerya kas may sa sales lady. Kayat ko nalipatan tinapalabas nga may palagip metlat ta kanyak. Kat ita adamot ten bukod ko a pamilya kat liman dagiti anak me iti asawak. Alakastan, to'y pagayam mo, ariyan. Nalakit, paset, tinapalabas ako na da pagayam ariyan. Tinapatag, nagbabawyam dagiti nagbiddutam. Katita, naragsak kayo na sa nga pamilya. Pagyamanak ting ka pa nagsurat. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam ariyan. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. In your nose parity script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.
Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama kanibasa itak at manipod kanipagayam tayo naglingad itinagan Alisa. Dear Manang Biyanang, ilingad na kuma itinagan Alisa. May papan iti inami iti kayat ko nga istoryaan kan ka. Adda pwesto may iti palengke. Pagtagilakwan iti prutas kan natnatang. Agaabay dagiti pwesto me. Pwesto ni manang ko, kan pwesto ni nanang me. No kaano abimakat ni nanang me, iso ti panagpaspaseksina. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Rumwara kaon paran, nakagtrabahon. Ewan bakit? Hey, bagay kumutlaang to'y badaw, paran. Dayto'y short pan kan tube ko. Kita man. Ah? Ewan bakit? Bagay mo. Thank you, paran. Sige, baba na ko. Tanay, aldawin. Aginaw kan tunwain, ken aglaba ka, sakbay amapan kay jay talon. Naawatam, Hindi matungpal. ken agdalos kan tuman dito'y balay, tapno nadalos sa sang putakin tun malam. O sige, ariglado bakit? Tungpalak amin, abilin mo. Manang Jenny, saan pa'y mutlaan ng lukat ni nanang dita pwesto na? Huwag nga ron. Dala daw la siguro Inawagak ni tatang, kat kunanamot anasa paarim mo rin balay da. Kastaya. Sayang ti mapaglakwan na, no di pa'y lamang lukat. Ay, huwag nga ron Sapay na pintas ti ayan ti pwesto ni nanang aglaklako itinatangkan prutas. Tamis mo adahalan ti ayan na. Wen nga rod, sana kas dito'y pwesto ta, medyo na yun nagbasit. Sa bagay, wadasuki na. Sumarot dalat ta dito'y ano pa. Sa bagay mo ket di Nanadahan ng lukat kayo mo gaya man, anak ko. Ni, andan ni nanang. Ay, itay pa yan nanang. Ape anala daw kayo. Ay na. Ada nakatakta kiti dalan. Ada laki na sarita ka kumarek. Manglukatak mo tentanay adu gayam ti tao ita. Nay, unay mo ti kasta suot yun nanang. Ay, didak ba nun pakibiyangan si Kalisa? Mind your own business. Dagaang anak, iso nagsuotak iti kasoy. Iso baybayan dak, wine. Jinay, anyat si daan yaw inton rabi ay. Gumatangak to ni Tibangos, ta isigang kuman nanang. Ay, ilak amyuman jay amayaw iti si daan na anak ko. Marabianak ngamin nga agaawid, ada papanak. Papanan nyo manan aya. Ay, adala ka sarita ka tao. Napatigabanag ti pagsaritaan may. Anya? Win, iswa padigwan yun tuman jay amayo iti si daan na. Tapno saan akas lanak, kaasay ijay balay. Oh, adto ti sidaan nyo tatang. Mangan kayon. Agyaman anak ko. Urayak pa di inayaw. Ta agidan kami amangan. Ay na, marabyan ka nung nga agawid. Apay, di na in-text ka na kayo? Hindi. Saan may? Mangan lakit din itirwarday jay. Iso mangan kayon. Mabisinan kayo lamang uray kan kuana. Sige nga ron. Ang madamag ko man tatang. Apay, kanayon ay marabyan nga agawid ni nanang. Man nga agawid itinasapal ay jay. Papapanan na aya? Mapapan ka no iti balay ti kumari na. Masapsapa arumwar sa marabyan nga agawid. Awan pa'y inananan. Inaldaw amang lukat at pwesto na. Anya nga inaldaw? Kuno dapat tayo aldawa sana mang lukat iti pwesto na iti palengke? Anya? Inaldaw mo arumwar. Saan ang matatao dito'y balay anak ko? Anya? Kunak nga ron nga ginanamay. Sayang ka no taldaw. Ay, kuno dapat tayo dua aldawa sana ng lukat iti napanalawas? Anya? Napanan na nga tanga iti daytang aldaw.
Diyak ka mo, anak ko. Ay, tinasaya at palutputan nyo ni Nanang. Kananawaan nyo man itikas jingar aramidan na. Di pa nagbadbado na. Nagkikiting. Bastusan pa yan dagiti lalaki di palengke. Ngam kaslakay kayat namat. Bayam, ano kas dyan, ti pagragsakan na dyan eh. Apaan nakno pakibiyangak. Anya? Patpat gag kinayaw. Numabalay, dak kayat nga aga pa kami anak ko. Ay na, pampanoy-noyan nyo ngamin iso akas jay. Barang da kayo tidanggan na ah. Ay na, di nak mula denggan dinayaw. Katungtan nyo nga rod. Kilgaan nyo tap nagbutang ka na kayo. Saan dak maramid data dyan eh. Dak kayat nga aga pa kami kininanang mau. Manungay tinaglakwam ita, Nana Jima. Nana kanyak. Jima, kunam kadilatan. Nabayagan nga ag data. Ang nanapay na ti awag mo kanya. Anya nga rod ti, kahit mo ayawag ko kan ka. Panagrespeto lang mataan, Nana Jima. Ay, awagan na kiti, darling. Wano loves, wano sweetie, kasjay. Wano, babes no iso. Sana makadlaw dan ano kasta tiyawag ko kan ka. Ipulong data kinila kay mo. Kahit mo nga raw, nga idarum data ti asawam. Limod laeng ti relasyon ta. Iso adita ipadlaw, Nana. Awan mo't makanggag ka data dito. Dudwata mo dito'y hotel. Di mo laam mo ang mga no ada CCTV dito eh. Nariga tayo. Iso Nana kumalatan tiyawag ko ka. Okay? Ay, sige garod. Sikati makaamaw, Roland. Mano tinaglakwam ita ijo pwestom, Nana Jima. Jak pa'y binilang. Iyag mo, dasyak timang bilang. Aday ta. Wow! Naglaing ka mo tinaglakaw. Siyempre, Ay na, kaya't kang agkan. Mabutengak. Hanya ko matipagbutngam. Ang mga nood na CCTV dito eh. Kit makita data. Narigatan, Nana. Hay, agsaysayang talaang iti kwarta. Kanayon tang ag hotel, ngam ultimo ag kabuteng mo bay. Ay, awan kaste agsigurado, Nana Jima. Madurmun kan sa mo ngamin kanyak takas lalola na. Ay na, di ka agsasaw iti kasta. Tawan kinapud mo dahi tayo bagbagam. Inaram ka pa nga ron, no, kadurman ka. Ang moment nga ay ayatan ka, Nana Jima. Ay, kanayon mo nga ibagati kasta. Ngam di mo pa'y pinanaknakan apulaos. Anya pa manaknak ayati kayat mo. Kanayon nga ti panagkuyok sa. Alala, bayamon. Hehe. Arakupon ka mga Roland. Sige. Mabitla nga. Taiddepak ti silaw. Taure ada CCTV. Kat saan ta makita nga ginarakot ta. Anya? Bakal? Pumimpintas ka mal. Ay. Kastaya, paran. Ay, agyaman Ubing ka pa'y bakal. Agyaman manay. Ay, gagangay na. Kasta talaga, no inspirada utimay sa tao. Agbalin blooming. Nakapimpintas ka nga ron. Siyak nga asawam. Yak pa'y masangon tagpapukis. Gapo iti kinabisik ijatalon. Mala, sana balita napintas to'y asawam. Tagitikit di mulam, tiinto na rem, paran. Bayam asyaklatan ti agpapintas.
Manang Jenny, at damanin siya lalaki akanayon ang mapandita pwesto ni Nanang. Ayun. Sino nga ta talaga day ta lalaki? Apay akanayo na mapandita. Diya ka mo Tati amok idikit customer laeng ni Nanang dayta. Pasaray agtugaw maten. Wan nga rod Mabayag nga agtugaw dita no mapan. Wala. Sino nga tangay dayta? Ay, tinasayaat. Urayan ta ang makapanaw ti lalaki. Satan to kasarita ni Nanang, Lisa. At daw ting mita kadagiti barkada, Nana Jema. Ha? Ke papanan yung Roland. Mapan kami kano ag beach, Nana. Na, kasta aya. Apay, saan mabalin sumurot mo't dagiti partner yaw? Ay, saan? Saan, Nana? Ngamin, for the boys lang dayjay nga outing, main. Ay. Baya, ayun ton maminsan, duwatang ag-outing. Mapantay ti adayo alugar. Tay awan ti makamam mo kadata. Tapno nawayata nga ag-holding hands. Ay. Agpaisaw. Kaano nga'y? Into na da kwartam, Aywen, awan kwarta kabalunag, Nana Jema. Agbibingay kami ngamin iti magastos. Sige, taikan ka. Ato'y 3,000. Balon mo nga ag-outing. Nayuna mo tala, anayam 5,000, Nana. Anya? Alam, nakapimpintas ka ba yun? Iso amain inlabakan ka. Kapo iti kinasimpot mo kanya. Alam na, Nana. May sapay. Inagkamot ang tinakulap ko, Roland. Amangan no, nakita dagiti anak ko. Saan? Busy da nga, aglakla ko, Nana. Tanda ti panagayat ko kang ganayta, Jima. Amaw, nakaragrag sakak. Nga uray ti dakulap kula ang ti ag-agkam. Kat umdasan apakaragsakak tayo tarulan. Gapo, talab na lab ka. Alam, anay mo na 5,000, Nana Jima. Sige nga, Rod. Mabalin ka, day. Jima, kunamlatan ka niya. Ay, di na kunawagan itinana. Sige. I love you, Jima. Alala, sige. Nayon na kunti kwartam, Roland. Aglakla ko iti pipino dayjay. May agsingsinger. Ipaw-paw it na lang ngamin tila ko na. Kanayon nga umayag singer. Wun ta installment ket nga road ti pamayak nga agbayad. Tadyak mo't maigulpay mabayadan. Kabayadan yung aminan Kurang mo nga road ti kwartak. Mano ay tabak-apak pailaan. Ay saday. Anusan na ati umay agsinger. No sana makaanaws. O di itod na iti sa bali ti pipino. Wala ko na. Anyat gatangam dito'y mall, Manang Jenny. Tay man ipagpagatang di ka anak nga usaran da di pagadalan da, Lisa. Ani, bantayan na kita nakta. Tenak bumatang iti tsinelas ko. When, honey? Ha? Manang, mabigbig mo dahil siya lalaki. Ni, day jay matay kanayon amapan iji pwesto ni Nanang. Wan, Manang. Adagayam anak ka nasawa na? Huwag nga ron. Nala, mapantakit din. Tanih malaman. Ipasyar na mo't siguro ti pamilyana. Andito'y mall. Oh, anya. Umdas ka din day ta 2,000, Roland. Uwan, Nana Jima. Agyaman na ka. Na naman na. Ay, Jima gayam. Agyaman na ka. Ay, adong tinaititid mo akwarta kanya.
Jak amo no kasano ang makasubadakin ka, Jema? Bay amday ta subad-subad. Roland, at taibagak. Anya dayta? Kayat ko na sinaan ni Paran nga asawa. Anya? Abay ngay? Inja nga ron ay ayatunan. Sus. Inja kayatan na makita ti panagrup-rupa na. Isu nga, apay no, mga bangtan iti pagnaedanta. Anya? Wen, oray basit la kwarto. Basta adda pagyananta. Kwa. Mabalin la tamot, jak mabalin ti maturog iti rabi iti dagos mo, Ta birukan nak ni nanang ko, iji balay may. Anya, Sarungkaran ka lang iti aldaw, no rabi, jak mabalin ti maturog iti dagos mo. ay ko. Okay la tamot. Basta inaldaw ka amapan iti dagus ko, wine. Well, yung malum tiyo umaygaw. Tapos tuntuno agdan koleksyon mo iti pwestong. Sige karong, tas sina akong di Paran. Ore di mo sinaan mo, takaasim mo di lakay. Ay, basta sina akong. Apay kaya ka sa kibagbagam di mabakay. Awa mamuk ka nagbasulaking ka. Basta agsinatan, tanagbaw-bawon ti panagayat kukin ka, Paran. Sa nabalay, talakay ken bakitan. Itid maun ti wayawayak, ta itid kumatan ti wayawayam. Ni iseng nga ex mo, armamanan no kaya mo, tapno quits. Nagsakit na ito nga aramidam kanya di mabakay. Awa mo nagbasulaking ka. Nakasingsing po ita magking ka bakay. Ay basta agsinatan, suray. Nga sanin nga agbalew, ti panggedeng ko. Anya ka din day tangararamidan nyo, nanang. Ape asinaan nyo ni tatang. Una, tanauyong kanyak, kabkabilon nak, bugbugkawan nak, ken parigatan nak itibaon. Sana kasta ni tatang, nanang. Tikunam ngem di yu lamaw. Di yu lamaw, ti kinaulpet, ti amayaw no awan kayaw. Ay, naulpit ti amayo kanyak, jaklay bagbaga kada kayaw. Itala amay bagak, tadyak ka mauladan. Isupag nga siyaw, tadidak pakibiyagan, niti kayat ko nga aramidan. Kayat ko mo ti agbalin anawayahan. Gayat ko ti agbiag nga agmay-may sa anak ko. Jakpat siya na maramid ni tatang ti pagpabasol ni nanang manang. Uray siya kalisa. Ay, jackpot yun day ta. Manipod ubing ta. Jak na puutan ang kinabil ni tatang ni nanang. Wan nga rod Dinto pa'y ungungtan ni tatang ni nanang. Ay, si puta man agsaran ni nanang dita pwesto na. Tagsarata matan. Apay manang. Surutan ta ni nanang iti papanan na. Di na kayat ka ngay bagatayan ti dagos na. Isa surutan taman iti liman. Manang, ilalaki akanayon amapan iti pwesto ni nanang. Apay nga da dito'y day ta lalaki. Ay, aglamang ta. Di kakpakpakita. Tapaliiwan taman ida. Wen manang. Simragan iti balay simrakan ni nanang. Oh my ka. Aginayad ta amapan iti ayanda. Ala manang. Huston samat ti atap kong adda relasyon da ka ni nanang. Ha? No kasta? Agpada ta iti atap, Lisa? Diyak lang bagbagakan ka tawan pamanagnag ko. Ay na, nadlaw ko daytan idi pay laeng manang. Kat ita, mapansamat tan ti atap ta. Agpay sunsamat manang. Roland, adda tao. Mabit laeng indaklo ka tantiri daw. Ang mga numakita dak dito.
Paglumaka ngay. Ha? Uunan niya. Kwa, sumiro ka pa ilaang di ta sirok ti kama, Roland. Sige, sige. Apay aya nga ipilit yung nga adda kadwak a lalaki, kaawan ko nakmay. Kas makita yung may, agmay-may sa at dito'y daguskaw. Nakita mi nga ron asimirek dito jay pagbagayo a customer yun, nanang. Nanang, naglawag ang nakita mi. Isu adi kay kuman naglibak. Ibagayon ti agpaiso kada kami. Hay. Adda relasyon nyo iti dayja lalakyan niya, nanang. Wala. Aklunok man lati agpaisaon. Wine, pudno ti atapyaw. Ada relasyon may kanirulan. Anya? Ala manang. Saan gumawa at tila ibagbagam na Jima? Ha? Pasensya kayo, no naglimang ka di sirok ti kama. Diyan kaming kaya't nga da makakita kanyak dito. Kanusan apod no ti ibagbaga ti inayaw nga dan relasyon me. Na. Apay nga yakas tamot ti ibagbagam rulan. Agpiso may. Aggayim talaang nana. Pudnaw ngagkuy-kuyog ta. Ngam awan aramidan ta. Ultimo holdingan skid di tar aramidan. Apay nga ron nga adda ka dito eh. Wen, taad da utangal kininana Jima. Wen, aklunag. Adon di na itid dinayo kanyak. Ngam bayadak nuisot kayat yaw. Ay, apay nga yakas tamot ti ibagbagam rulan. Hinayat ka pa mo nga raw di ti kastaunay. Si kalaang di mga at kanyak nana. Inalaang di pangibilbilang aking ka. Ina. Anya? Isuot apno di mo magungkuna. Sige, bayadak dagiti na itid mo kwarta kanya. Kit apaman ang makabayad aking ka. Sana kung nagpakita aking ka. Anya? Kunana abaraw, gamadamo gaya masawan na. Nagpalilaw kiti dayjay lalaki. Ala. Pagnak yun dayta, napasamak kada kayo. Di kay ngamin basta mamatilatan damang pasablog kada kayo. Agpakawan kayo kanitatang. Babahin ako niti abayaw anak ko. Awan tirumbang apagbailam, ibabakay. Kaming mapakawang ka. Saan ka akagura? Tamok, anak ko laapan laang ti panunot mo. Ayatin kalata, bakay. Agyaman na para nasawa. Pinakawan nga rod ti amami ni Nanang May. Kat naurnos damanan ti bagbagida. Naragsak kami tauray kaskasanaw na isublimat laang ti sigod a kinaragsak dagiti dadakkel May. Naminsan laang nga nailawan ti inamay kat dinan inulit dayday nga inaramid na. Alakastan ti pagayam mo, Lisa. Ay ka nasaya tunay ata na urnos matlaang ti amin kadagiti dadakkelyo. Anya nga ikat nakulapan mo nga rod ti panunot ni nanang yaw. Nabulsak ka na yata ko nada. Kat dandani na pa'y sininaan ti amayon. Gapulaang iti dayja alalakay. Nga uray kwarta laang ti habol dayja alalakay. Alilata. Lab na kanulata. Tinasayat, nagsinadamot lang, kat naurnos ti amin kadakwada. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Lisa. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. En your nose parity script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amen. Ano pa kasaritan ngayon tayo drama, kat nagapo kanipagayam tayo amiling, saan napudpud no anagan.
Dear manang biyanang, agpada kami abaak ni kabagis ko a Dominga saan napudpud no anagan. Agpada kami abaak ngam saan ngagpada ti ugali me. Tangamin, imbak-bakit ko ti kina-play girl ko. Idinto tani manang ko na maabaket. Rogyak nga rodan ti agsalaysay. Ala, sumrakahin na rin ang meriendata. Agyaman na, mimiling. Sa bali man ang alalaki ay tinsangpot mo dito'y balay, Mileng. Ni manang duminggamot, masapul pa lang ay bagang mayamo, dayta. Apay, nag-break kayaon kinis ka. Nag-break kami dagsapa, manang. Agasam dayta. Naglaka ka makasapsapol itinubyo ading ka. Uston man, kababain mo kinihinray. Tilay bagbagang mo. Ay nahinray, pasensyakan iti panagsasaok. Ngam na sa isaya at numaamuam ti aramid to'y kabagis ka. Itatana sa papay. Agsusukat dagiti nobyo na. Pasaray aggigidan pa'y no daduma. Well, awang problema. Nga oray naglaka amaumuma iti lalakay. Amangan numadamdama, sinaan na kamot. Akas iti inaramid na kadagiti daduma anubyo na. Saan? Hindi na gano sinaan ni Mile. Oh, nga ta. Well, Kat nubulili kung to'y kabagis ko. Anya kamitan, manang. Di nakpaibainan, Mike. Nala, ingka kaglutom ta dito yung mga ni Henry. Kwarta man, Henry. manyo. Oray 500. Eh? Paggatang ko man iti underwear ko. Agratratik mga namin nga underwear ko. Agka. Ay, agyaman na kain na. Ay, adapay ko ma-order kiti online. Ngaminton maminsanan. Kaanot swildom aya. Ito katapusan mo na Sige, uraya ko. Barang ikanak tumanan. Ha? Oo. Awang problema. Basta ada. Ay, agyaman na Henry. Siguro, dakdakkel to titid mo no katapusan. Saan la 500? Una. Basta ada mo base. Dadapay kami. Bayadak. Alon ko, Mile. Ay, mangilasin ka asiku din ay titid mo kanyak. Henry? Ay, nagbayag mo na yataon. Asino, uraya, Mileng. Ni Henry, Kuna na nga umay itatayag na ti allowance ko nga mawamatan. Ha? Allowance? Ikan na ka iti allowance mo? Kawan na, manang. Rumbang lang ay kan nakiti allowance ko ata. Nubya na nga rod. Anya? Adamat sukat tititid na kwarta kanyak. Sukat na nga. Basta sukat nga. Apo damagampay laang mo. Amumlatan Ay naading ka, makiasawa ka laangon tapno agtalnakan. Manjak nga rod. Agpapasak pa'y ngagbalasang. Kaya't ko pa'y tag-enjoy, manang. Ay na, bakit ka nabalasang? Ngam aginjoy ka pa'y laang. Makiasawa ka kitdain. Ibagam kinihin rin tagkasar kayaw. Jak nga rod pa'y nakasagana mo. May mayat ti single tanawaya ka kanayon. Nay, ay, isulaki didaytan. Henry, si kaka didaytan, my love. Wag, my love. Ay, mabit lang. Umayan, my love. Ano, sampala to 5 Sa awan man, nabatin ito sweldo. Kakapay kami ng amang inang ko. Kaya katang ito si Daenda. Anya kamutan. Ninamnamak pa'y mga ruta 2,000 nga itanmukan niya. Pasensya ka na talaga, Mile. Basi mo lang kami ti sweldo. Kas construction worker. Mawan ano kasta. Di nakgaya masuportaran no asawaan nak. Mala, yag mo daytan. Agawid kan. Ha? Agawid kan tanay, si makit ti ulok. Kaya't konti matorog. Ano yan?
Hello, Manang Dominga. Anda manan. Ha, ay isumrek ka Henry. Anda ka din Miling. Ay wun, ada iti silid na Henry. Mabiit lang taya ba? Agyaman na. Manang, ibagam ka ni Henry, tawanak. Anya, katno imbagak nga adda ka dito'y silid mau. Ay, si kanti makisarita kang kwana. Si kaman lati mga ibaga na jak kayaten, tay break kon. Apay aya. Ay basta, awan na pinta sa masakbayak kang kwana. Adamo imimo na. Anya, Ala na manang, kasarita maun. Ibaga madya ko na yayaten. Apay, agas na ni ibang baga, Manang Dominga. ay, kastamot nga mihintimbagan ni Miling kanya Henry. Di nakakano kayaten. Sumapol ka kanon iti sa balay, ngagbalin anubiam. Sakit ni Barokong ko, Manang. Gusto matutulog. Isakit ko lang at isakit tinakim ko. Manang, ada kadwa kasi mangpet ni Insyong. Insyong, iso ni Manang kwa Dominga. May mga oras mo, kabsat. Ay, kastamot kabsat. Ala, sumrek kayo. Kamon, darling. Sumrek ka dito'y nano mo abalay me. Thank you, darling. Nakasapol ka man adagusan iti kasukat ni Henry Miling. Kasinsin yula iti kalman. Ay na, di nakmut padaksan iti sango tinubyo ka, Manang. Anya kamutan. Ay nasaysaya at numaamuan na tagpaiso ading kaw, itatana sa papay. Amum anya kapsat, playgirl to'y kapsat kaw, awan bumayag anubyo na, amangan no agbabawi kantaw. Nalaki din, ingkagluton Manang. Tamangan dito'y ni Insyong. Kaasimat ni Manang mga glut-luto. Katulungan, darling. Baybayam ni Manang ko. Narwam day tangag loto-loto. Madlaw na singpat ni Manang mo. Una, uray ungong taknukwa kakabutang nak. Kaasimat Miling. Manang mo, ungtam. O may kagit din, kain tatulungan nga agluto. Ay nasaanan. Kabailan na day ta. Syaktibus dito'y balay. Anya, Ay, makaininumak iti juice na lamis. Wano ice cream ko ma. Awan nga min karga ti ref me. Gumatang ka man. nagdiyos taman itayon iya ili. Agdanom kamot Anya matan, makaumang nga rumati danom. Mayat ti danom. Jak manganan, awang ganas kon. Nakayulatan timangan. Tulungan ka nga agluto, kabsat Dominga. Ay nalpasun kapsat. Masya na ngamin ken ka, kabsat. Aglingling at kan. Napudot ngamin kapsat. Kung nakatulungan na ka ni Miling, ngam masadot ka numat. Day tapay mati ko namat. Sadot day takapsat ko. Tumulong laeng no adda kayat na. Anya? Una yan. Nadlaw ko nga ron, di kinasadot na. Naglakapay nga agpasugnod. Kasta nga ro ti ugali na. Sigurado. No adda di na magustuhan kan ka, i-break na kan. Naupayak iti nakita nga ugali na kamsat. Ha? Unak no nasing part ni Miling. Ngamsal magayam. Isuan na upay ako. Nang runakit ado, dagiti makikita ka textmate na. O dak lang arudo na numila. Ngam adda pa'y la textmate na. Isua, naupay akong kinkwana, Dominga. Manungay tinaglakwa mitimulam alaya, Insyong. 30,000, Miling. Wow! Ay, mangtad ka mga ruduray kinsimil laang. Alan gumatangak man iti cellphone ko. Padasak man tag cellphone iti touchscreen. Tapno ag video call tanto. Hay. Ag video call tano day tag digo sa kaya mo.
Bastos! Bagitan! At nay, kapapanamon ngayon siyang! Ay! Ay, pinanawan nakmatan! Pagmeriendam Dominga. Ha? Nay, Ah, apay nga ikanak iti kwarta insyong. pagmeriendam nga rodo. Baratom kanyak. Ta chimambaki ti presyo ti mulak alaya. Ha? Ay na nagsayaatan. Ay katagyaman Walang kantis kayo, adwa! Ha? Walang kantis kayo siyang! Kat si kamamanang, aga-agaw kay tinobyo! Ha? Ay, Allah. Anya ka din day nga ibagpagamading ka. Isumatla din nakikanensyong iti kwarta ta si kateke ka na! Nay, anya nga. Siyang! Ibagam tagpaisaw! Crush mo ni manang ko niya! Ah, Agsaw ka! Crush mo ni manang ka! agbrektan! Miling! Anya! Adon, tinakaupayakin ka. Isumag sinatan! Yak kaya tugalim! Awanan kay tibain! Anay ko! Kalpasan ti amin! Kas talakalakanakan ka ti panangisinam kanya! Awan terumban nga ikamat mo kanya. Taawan na pasama kiti nagbawit ang tamiling. Isumag sinatan! Napuskol kay di ti panagrupropa ma? Sikapay mo talaklakayan ti mangisina kanyak! Ah, puskol roba! Puno, tiatab ni Miling, Dominga. Kras ka? Kung saan la dayta? Magayata kong din ka. Anya? No aklunan nak. Ikalay sa kadagos. Insyong, por delikadesa kumamot Sumapul ka laengen iti sabaling nga armam. Saan na siya? Ta sigurado asaan na taasardengan a pagsasawan ti kabsat ko no bilang laeng. Aling mo ni Miling. Naturturay ngamsigan. No isudag balin alapod iti panagin na yata. Agtaray talahangin, Dominga. Anya? Ay, adun ka. Sambuton tati banawan habang si bibiyag tabay. Malay mo, ang mga numakaisang butapay iti siyang mga anak. Ha? Si kakit dimot. Tila ibagbagam. Alamat rin ha. Sikat type ko. Sikat kayat kong asawain. Sikat kayat ko pangirimitan to iti mapaglakwak iti layakas kadamula aparyakan tarong. Ay, insyong. Uwing ko na mo na. Ay na, mabayang ka pa lang I love you to. Kunam ka din, Dominga. Malaman laengan. Wanan, ay ayatan kan insyong. Oh, ay na, magkan ka, Dominga. Allah, hinagkanak mo tan insyong. Kanya pa'y ngay, nubya ka nga roday. At danlesin siyak ang mga kingka, Dominga. Ay nasaya at nagkasar kayon kanensyong manang. Ha? Saan ka nga agungat, Mileng? Saan? Apay ko mga agungutak. At damot din kasukat ni Insyong dito'y posok. Ha? Ada-adagaws? Kawana! Apay kapoy. Maapil nga minto'y kabsa mo manang. Isu nga do tagrayo. Anya? Ay, wanggayam. Didak pampanawan ano malpasan ti kasaryo kaninsyong. Diyak ka ba lantag may sa dito'y balay manang. Isungag talinaan kayo dito eh. Diyak kaya tapanawan da. Ne, si kaman taglutong darlay. Apay, napanandya kabsa mo aya. Ay na, napan man nagbulak-bulan Agsusukat gaya mo talaga tinubyo di kabsat mo. Naimbag tayong break ko ide. Naimbag langit eh. Tasa nga iso tinasawak. Dagdag pa ako matibabawi itan.
Gapoy ti kasjay nga ramin na. Darling, ay, sus. may maglakit tinta nakita ka, darling ko. I love you ka talaga. Ala, aglisi ka nga rutan. Ta ituloy kunti agluto. Nakarakob ka manan. At data dito'y kusina. Nay, apay analiday ka, ading ka. Jay awanan ba inala kay Philip, ah? Luklukon naklagayam. Kunana siya lang tinobya na. Saan mag... Ha, kunak man no ni Andring tinubyong ita. May sama day jay nga andreng. Insukat na kitibak-bakit ngam siya. No kasta, pinaggidan mo ti dua anubyo milaing. Wan manang. Tapang paliiwak ko man no asino ti matino kadakwada. Taiso ti pakiasawaak. Ngam nagindan damot na nang i-break kanyak. Anya? Ay, apay. Tikonam nasaya at tikastangar aramida milaing. Paggigidanam dagiti nubyawm. Kaya't ko kumangaroden ti makiasawa tao mapalakan ka manang. Ngamin nakasingsingput ni insyongkan ka. Ngamin breakdak matan. Iso nasakit ti baro kong kumanang. Naimbag ka pa ya. Hapalan ka unay. Nay, si kamot taglablaba, insyong. Ay, wait, miling. Tamasya na kinimanang mo. Yak kaya na mabanaw. Ay, naimbag pa'y ni manang ko. At damang ilablaba itibado na. Ilutlutwam pa yan iti kanan na. Kanami na natrabaho dito'y balay. Si kanti mga raramen. Lab na lab ko ngamin ni manang mo, miling. Iso ano mabalin. Yak kaya ngagbanog. Ay, insyong. Di mo't. At dabalo akabsat mo. Ningay ading mo amariyo. Well, nangasawa na. Masigugan niya sa kawana. Ay, sayang nga rod Aba iya. Ay, kwa. Ay, awan, insyong. Manang Dominga, pakibagam mamakin na insyong tay laban na dagiti murang ko. Nagsaki nga mintisikat ko. Anya, ay saan Saan mo't ababaunan ni insyong dito'y balay katating ka? Kun mababain akon iti asawa. Taison tag trabaho dito'y balay. Mailaklak am kalangarudan nga ilutlutuan na. Paglaba umpay, saan mo't tan amilaing? Ha? Sumapul kamot iti asawam anasingpet kan nagagut. Saan ajay asawak ti babaunom? Takababainan kan kwa na ading kau. Ay, di nakikid adi Ang ginantil mananda ng Dominga kan insyong. Ay, kaano nga tamot ay makasara ka kitikas kan insyong. Sayang, pinaluspusak nga minensyong ide. Siya kumatikikikyan na ita. Ay, hindi manakman. Awan katakunay na ikaw abumakal. Kukwaklatan ti mapapal kinimanang ko a Dominga. Akas lapay kit din pagimuna kon ti kabsat ko. Tasyak matim mo na anobya ni insyong kinunkunak iti bagay. Katgapo iti dayta. Inkadang ko tilimasin iti pagnaadan, tamaditirik-nak nga umapapalatan kadagiti dua. Alakastan, to'y pagayam mo, miling. Pasensyakan iti dayto may bagak pagayam miling, Angam no nagsingsingput ka kumangamen iti kalabas, nalabit nakabukal ka kumamot iti bukod mo a pamilya. Isu nga anusam ti bunga ti aramid mo. Talaga kasta.
No anya ti mulam, isunto ti apitam ko na dang around. Ang mala, uray no kasta enjoy lata. Enjoyam tinabat-bati paya panagbiag mo habang napigsa ka pay. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam mileng. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! And your nose parity script ni Jenna Almoite. Diyos tagngina, kanagyaman kami, tingkay panagdangay. Manang Biyanan! Hello, papagayam! Kumusta kayo manan? Siyak manan ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di surat, ngayon tayo basa itakat manipod kani pagayam tayo agudo, tintay idrama. Saan naapudpud no anagan. Kastiman ti surat ni pagayam gudo. Dear manang biyanang, barkadak ti manugang ko no may papan iti arak. Oray awan kwartamen, may remedyo latta ti panagbartag me, tado dagiti mangilibre kada kami. Rugyak nga rudan ti agsalaysa. Adda ni tatang yu dito'y Rona. Ha? Ni, awan nanang, nagkuyog da kan ni Karding arimwar. Ay, sumrag kayo ah. Ay napanandag ay. Ada ka no darayan da aparte nanang. Ay, rabiin ngam awan da pailang. Awan nga rod ah. Inawagak ni Karding itay ngam din namat maibaga no anya nga oras ti awid da. Ururayan na kano ngamin ti desisyon ni tatang. Anyan dagijay atat tao. Di dan samot pampanunutan dagiti kabalay dang agdanda nagkadakwada. Ala, umyan kayon dito balay nanang. Uy, makaamumot tinjay amam no awanak asang putan na ijay balay. Masaduta kaw nga gaway. Beer house mo ti imayan tayo, tatang. Uwing, taagilibre ka no ti kumparek. Di unay, tama nga no di untun kabalan ti agawid, tatang. Kabailak, abay kumasaan. Daytoy pa'y tiinuman nyo, mga podi. Ha? Nek, agapay lang ti inuman mo yan, nangyag ka ba nag? Jay big time akong parem. Tinangibaon kanya, sir. Thank you nga raw, ading lapsat. You're welcome. Anyat nagan mo? Gudo. Siyak ni Gudo. Saan asika? Daytoy kadwam ti damdamagak no anyat nagan na. Kwa, siyak ni Karding. Karding gayam tinagali mo. Ay na, papidil man nga rod. Alay ko, tiping-ping ko ating, di mo pisalay. Suplado. Ay, sakla iti, pislam tiping-ping na ating lapsat, ta saan nakasuplado? Ha? O sige, Sakaw. pagbigyan ka. Ay na. Ay, tayo na. Nagwakay. Anyamat day tarong pamuntata. Very oily. O sige, panawan kayo pa'y. Tasi kaswag dagiti daduma pa'y a customer. Nagdadakkelan na gito'y dua botelya nga arak ay nagdatata. Sagay sata kageng. Anya? Ay, jak ka bagalan tatang. Kat no good fortune dayo tamay sabot eh. Basta, ibusin ta. Ala, taga kiti. Ha? Ay, tatang. Aran maminsa mo ilakas taon. Sa mga karayaw. Hello! Ay, inang ko. Ay, may kanin ko daw. Di ka batay. Ay, at sino ka? Siyak ni Melissa. May sak nga unano. Uwan ba? Amo ka? Tabas ka kagaraw. Nakaturog matanta pogi akadwam.
Huwag ka raw. Nabarting kami na eh. Siyak, takin ko iti daytoy pag-inuman. Na! Naawis tiriknak, ngay masidagkan ka. Ay. Gapo dita na silap atok-tok mo. Iso naging teresakan ka. Kaskan ka ngamin, dagiti weakness ko, iti may sa lalaki. Yay. Weakness ko, ti pultak. Ala! Balasang akpay ngamin, si kangay. Kuka. Aguray ka man. Agpaiso ka dito magbagam. Kukwam na ito a beer house. Wan, ado ti negosyo. Ado ti kwarta. Mabilit lang, tairuar ko ti wallet ko. Tada ipakitakan ka. Daytoy. Kitaam to'y passbook ko. Yan. Nagdakilan ti karagat yung passbook mo, madam. Saan pa nagpalastog? Ngam ado ti urnong ko, pultak. Gudo tinagan ko. Saan apultak, madam? Ay, sorry Sorry, Gudo. Ada ka din asawam. Kwa. Adda. Ngamsan kami ngagkasilag. Agduma ti silid mi adwa. Anya, mabalintag pa siya rin balayo. Wala, madam. Mabalayin. Di kagpadlaw sa asawa ka. Di mo ipadlaw akras nak. Ibagam aninong nakway. Wala, day talagayam. Awan problema. Anya? Yawid yun ni Madam Melissa, tatang? Wen, kaipilit na si sumuro kanya. Na inlove mo kanya akong karday. Anya? Kasano nga ro din ni Nana? Makamo di na. Pasurutak lata ni Madam Melissa. Taado ti kwarta na kardeng. Tatang. Ay sus, kitaan nyo Taamangan no delikado taramidan nyo. Saan? Pagbigyak lata na. Ikuyog tangagawi ka din. Ngam igay balayaw di pangidiritsuan tarin ko na. Kaamangan no makadlaw ni nanang mo. Anya? Ay sana? Diyak kaya tatang. Amangan no agatap ni Rona kanyak. Anya? Malamalaga. Igay balay nga rutan. Kipapalan ni Madam Melissa. Itala sumangpet ka daw. Duang nga aldaw, adi ka nagawaid. Sino day taubeng akadwam? Kwa, anak ko iti bunyag ni Melissa. Anak ko iti bunyag. Isujay inanak ko iti bunyag, idi na iran lang awang ka iti. Hello, auntie. Kumusta? Nasaya at mat. Kaya't natagpasyar. Iso nga, ingkuyog ko na. Kaya nakakanumag am-am-am mo. Anya? Melissa, agmano ka kanya Antim Asofina? Waninong, agmano ak Auntie Sofina. Upanak man gudo. Esos, saan mabalin? Sa mga numakita na tati asawak, Melissa? Adda ni bakit mo ikilikod ti balay nyo. Agsibsibog kadag iti mula na asabsabong. Alan ubain akong gudo. Kaya't ko ti agpaubakan ka. Libre ti inumam nga arak ijay beer house ko. Intay agsyat no malam. Kaya't mo. Ikaw na. Sige ron. Ubain man nga rod gudo. Nga ron din. Umay ka, Melissa. Nagmayat gayang ti mauba. Nang rona no pultak ti mangubakan ka. Gudaw, nakita mo jay walis nga.
Ha? Nagpaubakin ni Ninong ko, auntie. Eh, ang pampambarba to'y anak ko iti bunyag bakit? Kaya natagpauba. Ha? Apay, manot tawon ni Melissa Gudaw. Ubing pa'y dayjay bakit? Sa nga pulong sa laktawan na. Sa nga pulo nga, imposible Oray unano ni Melissa, nga madlaw nga addan edad na. Madlaw mo matiubing kan saan Ay na, ubing pa'y nga raw. Iso nga agpapauba pa'y lakanyak. Bakit day kayon? Agin uubing siguro Kat no natangan ng tirupa na. Mature, tirupa na. Iso akas niya bakit? Nakalasti itsurain nyo itay. Inubam day jay babae. Ay na, kasla anak ko ni Melissa. Ta anak ko nga ro di tibot niyag. Ha? Di mo ko mapagimunan, di ubing. Agin uubing nga Ha? Ay na, unay ka na ya. Tila pag-imulam. Ninong, nasakit sa ka. Ninong. Ha? Asas, abay nga agpilay-pila ka. Ano ta sakam? Nasakit Ninong, anay Ay. ka. Jak makapag na. Natudok ka dahil wano na. Apay, at darayo mamaw si Melissa. Ha? Awan anti. Ay, di nakawagan iti antay. Tauray basit ka. Madlaw nga dan idad mo. At dan kurat-rat tarupam. Ha? Sabi na, saan kumama ka sa ti panagsasaum Aba anak Ninong, nasakit ti sakak. Ay, di ka agpaubay ti asawak. No nasakit ti sakam, agtugaw ka lang dita. Apay, ubing ka, akon di paubay ti asawak. Alala, umay ka Melissa. Ta agtugaw ka dito yung sofa. Ta ilutek ti sakam, uwan. Ninong. Hello, Tatang. Hello, Gardeng. Agrubat ka tayong tamarin agsat. Ha? Sa payaon kwartak, Tatang. Sat ti makamaw. Basta agrubat ka na. Sige nga rod, Tatang. Ni tatang Jackie nasaritam iti cellphone, Kardeng. Wan bakit? Agawa awis. Makpan kami kano'y jaili. Anyad ko nyo, agbartag kayo manan. Saan? Income lamangan iti restaurant. Ilibre na kano. Apay ngay asikalat awison na. Da kami ngay mat kininanang. Ay, kwa. Itik outang da kayo tulangan, Rona. Ibagak kini Tatang. No kasta, nagkuyog manan ti asawam kan ti ama, manakaw. Wala nang, inawis ni tatang ni Karding. Ilibre na kano matamangan ni Tiruar. Pat-patsaw. Mapandaki di manan aginum Ha? Kasla di kapayla na iruam kadagi jay adwa. Basta nagkuyog da, arak ti papananda, pat-patsaw ma restaurant. Wan nga rod Ni tatang mo ngamin, awisan na ni Karding. Jay kit di mat asawam Di na pa'y amaw apagkadkadan mo't di amam. Nanang, Inawis dalaang mapan matadagosan. aywan, nagawid ka din jay bisita ni tatang nga anak na itibunyag. Ay, jakam mo. Tadyak mo't ida nasang putanan ijay balay itay. Napanak la ijay istor. Ngam awan damutan idi nagawidak. Di da pa'y nagpakada. Ingkuyog da nga ta dya anak na itibunyag. Wan siguro tawan mo't ijay balay. Ngam amangan no agsublimanan day jay. Tadapay mo't ladagiti kawas na ijay balay. Ngam imbasura ko. Ha? Masurunak iti day jay Melissa. Agpapaubaki dyan kin ni tatang mau. Aniya? Naimbag no saan nga agipulong ni Karding iti asawam gudo. Saan? Biniling kaun, Melissa. Nasaya at nga rod. Ay na, nainlabak at talaga kan gudo. Kaano nga ngayatan na. Kaya't naklata aya. Nga uray adan asawak, Melissa. Wan sinaamon ni bakit mo tadatantiag din na. Anya? Ay, sana mabalinan, Melissa.
Diyak magkaya nga agladingit ni bakit ko Kaasi ba, sapay adda sakit na iti puso. Ay, kukwak nga rudlatan ati umapapal. San abali, ta kanayon kami nga umay dito birhouse mo. Ay, sabagay. Oray di kan sumuraw ti jay balay, what? Dito'y latan ti pagkitaan ta. Siyak ti umay dito. Amangan ngamin no makadlaw ti asawak. Okay, sikat ti matungpal ko do. Basta ibingayan nakmat iti oras mo Well, kanayunan may ti umay iti manugang ko dito. Sige, sana bali. Talibre ti inuman kan pulutan nyo dito Agyaman Melissa. Awan ang yaman na. Basta para ken